Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa dikasbahin ang DSWD kon Department of Social Welfare and Development 7 ni pasaka gyud og kasong kriminal batok sa foundation nga iya ni Pam Bariccuatro. Straight to the point. Tungod ni sa giingong illegal solicitation o pagdawat og donasyon nga way permit gikan sa gobyerno. Straight to the point. Kaya tanig pagtagad ng buntaga sa mga higala na intriga mahinoon ta ining kang Pam Bariccuatro. Kay prangka-prangkang pagkaistorya mahigala kung nakabantay mo nako dere. Wa naman lang ko maghisgot ining Pam Bariccuatro god mga sukit tig paminaw. Kay kinini ang si Governor Gwendolyn Garcia tan-aw nako medyo lig-on magyud ni. Kay tanang mayor wa may namisik yun siguro day. Tanang mayor, tanang congressman naamang yun ni Governor Gwendolyn Garcia. Sitting governor siya mga higala onya with due respect do na pud siya mga nahimo sa probinsya. So mo na nga murag hugop gyud niya mga leaders. Patwa ta kasabot sa mga tao sad no. Labi na nining issue karon kang presidente Rodrigo Duterte nga do na magud mga higala roy mga panghitabo no nga diin kinini ang si Pam Bariccuatro mo'y gituboy ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero si Governor Gwendolyn Garcia iyang giklaro na nga wa pod siya padayon ang iyang respeto kuno no sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero ang ato gud ani kung ang mga leaders, ang mga mayors o mga congressmen naa nakasuportar kang Governor Gwen, di pa ta kasiguro sa mga tao nga maorbay baga no. Straight to the point. So mo siguro posible nga wa ba lang kay kumpiyansa sa Governor Gwendolyn Garcia ining nga hitabo karon or baka kinini ang iya lang gyud ning gi patulan mahigala wa say kumpiyansa or na-threaten siya ining kang Pamron Indeken. Duha gyud daan no kay sa akong nadunggan sab kini si Pam Bariccuatro medyo nakasuroy-suroy sa probinsya og do na mapoy mga daghang nakauyon matud pa ngadto kang Pam Bariccuatro. Na kana wa pa ko kakita ining Pam Bariccuatro sa personal, wa pa ko ka interview ni basig pipila ka mga adlaw ron ato siguro ni interviewon kay for the intriga may nong ko nga imbestigaran siya sa NBI, imbestigar gikiha sa DSWD unsa man ni si Pam Bariccuatro. Mura mahinoon tag intriga ni nga unsa man siya day no. Atong mayog atong imbitar ni pohon no. Og kinini ang makontak ni do na ba kay kontak ani Indeken? Posible si Paps doon na kontak ini ha. Ato siguro ning i-set dire og musugot siya pero atong interview klaro lagi ni nga kining atong interview mangutana gyud ko og kutob sa pangutana nga may labot ang lungsod. Straight to the point. Musugot bas paham na ha. Ako sa imbitaron dali one-on-one interview pero ubos kondisyon nga mutubag ka sa mga pangutana nga akong ipangutana nga may labot ang lungsod. Gikan sa imong background ngadto na sa imong mga planos probinsya. Og apil po na expected yun na ang mga tana ko ining imong foundation. Straight to the Kanya, point. human anang mong interview
ato pong kuhaag pamahayag si Governor Gwendolyn Garcia ato po sa imbitaron total dool naman ng Kapitolyo diri sa ato sa ato si Bianan. Walking distance naman ato po siyang paarion o gusto siya no nga motubag kay aron nga ma-fair ang atong presentation na lang ha. Straight to the So, point. pambalik 4, pipila ka mga adlaw siguro gikan karon maayo siguro ako kang ma-interviews kahanginan. Labot ini ken intriga ko ining mong kalaking gikihan naman ka sa DSWD. O ni apod mga higala NBI gipatawag ka pero no show man ka sa NBI kana mangutana po kung anong no show ka dito. Straight to the point. Permiro miingon man kuno sa pambalik 4 day nga okay siya. Mato sa NBI. Unsa may nakapat-change sa ehon-huna nga man sa mutunga. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karong butaga sa manuban sa mahigala sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa dugang mga balita mga kahigalaan kini nagpadayon nga hearing mga higala labot ining fake news no. Dunay mga vloggers nga gipatawag mahigala labot ining padayon nga investigasyon sa House Tri-Committee hearing mga kahigalaan. Unya dunay vlogger nga mibutyag si Attorney Harry Roque. Mao man kunoy source adto mahigalang video ba to? Nga si BBM ni gamit og pulburon. Karon si Harry Roque nang himakak man ining maong akusasyon sa usa ka vlogger nga doon na kini kalambigitan sa pulburon video. Sa maong video manggod nakita ang usa ka lalaki nga matod pa si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagsuyop kini og pulburon. Straight to the point. Apan ang NBI ni klaro nga usa kini ka fake video matod pa. Straight to the point. So si Roque nang himakak ini mahigala taga-tanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pabanuban dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang padayon sa natong isgutan kining promotion ni General Nicolas Torre, apil siya sa na-promote mga sukitig paminaw sa si General Jean Fajardo. Karon Brigadier General Jean Fajardo na. Si Torre mahigala gikan sa pagka-Brigadier General nahimo na karong Major General. Karong buntaga tagan-tanig pagtagad mahigala kay na-promote kini. O dito snappy salot gyud ngadto mahigala sa Malacañang pinaagi sa Commander-in-Chief nga mao si BBM. Straight to the point. Ang pangutana, angayan ba gyud kini ngiyang angayan bang ma-promote si Torre o dili? No? Of course, og ari ka mga higala sa habig sa nakauyo ni Torre, mingo gyud nga nindot kana, sakto kana nga na-promote si Torre. Straight to the point. Kadto pong nasuko ni Torre, mangyam-id pod sila sa promotion ni Torre. Straight to the point. Kining mga anak ni Torre pulos laki man dining tulo. Unsa ba kaniya mga anak no may usa nga murag nang yam-id sat, nakatuo ba kani nga na promote yang papa wa? Ato sa pagtagad do buntaga may kala sa uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Now arita mahigala sa atong hisgutanan ron buntaga atong balik-balikan mahigala si General Nicolas Torre. Kay bidang ninduta sa ngisi ni General Torre atong Lunes. Oy. Na-promote man gyud store, gikan siyang pagka-Brigadier General indeket, Brigadier General, nahimo ng Major General, dili major problem. Major General, kaya kana magod mahigalang ranggo god sa PNP o kanang ranggo sa sundalo. Pag Colonel nimo, Lieutenant Colonel, nya mahimo kang Colonel. Pag saka ana, mahimo ka ng Brigadier General. Sunod sa Brigadier General, another promotion, Major General. Another promotion, mahimo kang Lieutenant General. Pag-promote pag yun magdugang, mahimo kang General. O kanag, may kag performance, saludo ka sa usa ka tawo, magkagag General, ang imong gisaluduhan General, gina. Pero og tan-aw ni magduha kag saludo, sa General ni o General Milling. Kana mahigala mo saludo magita kung ang tao mahigala kanang angay gyud saluduhan gyud ba no deserving gyud mahigala deserve gyud nga saluduhan nya kini ni ang angay gyud siya sa iyang promosyon karon kini si General Nicolas Torre mahigala angay ba ni sa promosyon o dili naduha may pananaw na to dunay mga tao na tan-aw nga angayan gyud siya no kay nilihok sa Torre ug ang uban may patan-awon mahigala kato naka-uyo ni Torre
makaingon man gyud mga kagalaan nga in fact long overdue na maganit ng maong promotion, ha? Ang gidakop ko ni Tory Maygalas kibuloy. Inya gisundan Maygalan Duterte, ha? Nakadakop ko og tiguang. So ang uban mahigala sa ilang pananaw Tory nga long overdue kana. Sa pikas bahin pod sa lain pananaw pod wa makauyon Tory. Bukod sad niya kana na ang ingon sa nga way angay nga na promote. Ha? Dunay mga basihanan. Pero kini mahigala pagtawag ni Tory. Doon naman to sa iyang duda ko kini iyang mga anak na question sa ni Mindanao man nagikan the story dai no. Nya kanang Mindanao kuan ra ba na? Sipa ra ba na diha Duterte ra ba ng Mindanao kasagaran? Kusog mas Duterte sa Mindanao base sa mga surveys, no? Dira sa Visayas sad kusog. Sa Luzon area na bahin-bahin, no? So, karon, ngisi story magbalcha pala nito pa daw mahigala patawag sa ngan ang ngisi dako kay ngisi mga kaigalan oy. Pero doon ay usa kahigayon anak nga story iya gyud giesplikaran iya mga anak. Duda magi ko nga kini iya mga anak o mga estudyante ni. Ambot sa kay mga kurso ini or nakagraduar na ba kani? Doon lagi mga kauban ani mingon something papa nga iya mang hihilain man kuno niya ang kanhi presidente. Nya kita manggod mga higala mga Pilipino, tinuray lang kana go mas senior citizen na ang tao, medyo ato mga tagaag pabor. Ha? Kana bitang pagtungtong nimo anang 59 years old na ka, unya pagtungtong nimo sa sinta, mo respetar man kita sa senior citizen. Natural na to ng mga Pilipino. Unya ngani, kanang mo palit sa butika, doon na ginay lane sa senior citizen. Kay aron ba nga di sa maapil sa lane na to ba karon nga tag-as kay tong linya ni store. Di na napalinyahon sila. Adto ka sa mga sinihan, tagaan nag-discount kada ko. Diri sa mga kananan, taga-discount, no? Inana man tato ka pinangga ni senior citizen. Di natural lang sa pagtanaw nga iya mga higalang giinadtos Duterte, doon lagi mga tao mingon nga unsa may papa nga wa man lang gid mo hatag o gamay na lang respetar nga kana sa katiguangon na balang. Di la sa ato isgutan may higalang nga former president na. Former commander in chief na. Usa ka higayon under ka na. Bisag ka na sang usang tiguang naman tato 80 anyos unya ginadto ni ining imong papa. Medyo kini yang mga anak o mga estudyante ni doon lagi mga classmates ini nga makaingon ni store nga unsa ba tong papa ko eh. Pero sa pikas bahin mo to ningon story nga iyang gikon ang mga anak ay mo ka kuan uwaw kay kanang daghan man may pa-picture ganin ako. Pagtawag ganin Tory may tawag god. Ato pa pabati dong. Kini ni ang iyang audio bay gamay lang ha. Pabati ito. Pagtawag, Nicola, kana. Sige, balik. Kana. Sige, kana. Major General Nicolas Torre III and family. Marcha story o. Nagisin ang daan samtang marcha. Ang iyang kinamahurang anak ko, huwag ni tanaw yung kinamahurang anak ko, di magkatuo. Nagisin na daan si General Torre, oh. Smile kayo mga sukitik paminaw, eh. Siyempre, malipayon mangyog ka. Kaya ka, na-promote yun. So, Police Major General Nicolas Torre III and family. Dalawang yung anak kinamanghuran, murag yung tanaw niya, murag duhaw. To. Murag ang naong kita duduha nga ngayon ba na kung papa ng promosyon o di ba? Ato mahigalang i-discuss. Atong tagaag pag-discuss. Okay dong, atong arita sa diskusyon. Ang ayan ba ng promosyon ni Tory mahigala o dili? Tubag, kinini ang duha ka pananaw. Doon ay mga tao na suko ni Duterte. Di man malikayan, kaya di man po ma-place tanan. Doon ay mga tao po niya nakauyon ni Duterte. Doon ay mga tao mahigala nga para nila, hero si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Apan doon na po yung mga tao nga para nila, dili gyud mamamatay tao na si Duterte. So kadtong nagtanaw nga heroes Duterte, siyempre suko sa Tory. Kadtong nagtanaw nga si Duterte mamamatay tao, lipay sa Tory. Para nila deserve si Tory mahigala.
ngayon nga na promote. Pero alang sa katong kang Duterte mahigalang dumadapig wa gi angay nga na promote. Unsa may angay to tagag pagtagad? Ang balaod atong isgutan mahigala. Subay sa balaod nasakto ba o dili? Subay sa balaod angayan ba dili? Angayan ba mga higalang angayan ba si Tory ining iyang promotion o dili? Og ang tao namantay kaugalingong mga biases og suko kan Duterte gidakop siya ni Tory lipay ka. Tanaw nimo angayan story anang iyang promosyon. Pertingisil ba niya oy mga kaigilaan? Nagmarcha pala pero ngisi iyang anak taon murag nag tanaw iyang anak murag nagduduha bida so kani angayan ba kani papag di ba? Murag nakatutok ko niyang anak murag ang mata siyang anak mamurag. Pero katong suko mahigalang Tory kay dumadapig ni Duterte, suko sa Tory mawagi angay na story. Pero arita mahigala sa kini bang sa balaod ba? Arita mahigala kay kining police god. Maningkamot ni san dili makakaso kay nalang mosunod sa balaod kay law enforcer ba ka? Kinala mo subay ka gyud, unsay naas balaod. Kay delikado man kana, delikado ka administratively ang imong posisyon, ang imong delikado pag gani ka mahigalag di ka maka-retire anang kalakiha. Og doon na kay mga kaso kay imong gibali ang balaod ina ikaw may tigpatuman sa balaod. Now kining kang Tory ang iya mga higalang pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kini prangka-prangka lang gining istorya. Prangka-prangka lang gini. Ako ning gisuwat sa kong kulom sa way pagduha-duha gayon. Duterte's illegal arrest. Straight to the point. Ang illegal mga higala nga pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kana prangka kana. Kay ang balaod mahigala bisag asa dapit ang diskusyon. Wa pa ko ni magukod ang tanang diskusyon kay saon taman kini itong programa daghan kayong mga napoy mga panghitabo para gahapon mag-discuss ta do na security guard mahigala nga kinini ang napusilan. Daghan may makadisturbo god sa atong mga topics kina may mga panghitabo nga lain. Pero arita, medyo technical pag gini mo nang atong hinahinayon lang nato. Ang uban mahigala mudagan sa Rome Statute, pagdakop ni Duterte ang gigamit Rome Statute. Inigturn over ni Duterte ang gigamit ang RA 9851. Aron lang yun ma-justify pero bisag asa dapita nga diskusyon may gala akong sundan bisag asa arita gamit sa Rome Statute o arita sa RA 9851 bisag asa pero nahon tahatag sa tagsaon ta na kining gibuhat ni Tory may gala wa gini masubay sa balaod mo follow ka og lawful orders but unlawful orders mga kagalan dapat dili ka mosunod. Straight to the point. Kaya ang balaod man may pinagkalabaw ang atong konstitusyon mga higala og ang mga balaod nga kinahanglan pinasubay sa atong 1987 Constitution. Karon bitang panahon na og nagtudlo ka karon og constitutional law og nagtudlo ka karon bisag asa nga law school sa tibok Pilipinas. Og ikaw professor ka nga wa kay kulol ba? Wa kay gidapigan ba? Di ka suko Duterte, di po ka dapig Duterte. Pugos ka gyugtugan sa mga estudyante nga kanay gyud tinuod. Kay pananglitan og nidapig kang Duterte do na magi Duterte kayo nga law professor ining konstitusyon dapig yun. Napoy man suko Duterte mangitag pamaagi gyud pag-discuss nga kanang mura bag paminawon nga medyo dili kayo halata ba. Pero arita sa kanang professor gyud kag constitutional law unya kana na ang wa kay gidapigal bitaw nagkastunga na ba. Wa kay pakialam Duterte wa. Di ka suko Duterte di po ka dapig. So natagas tunga ba? Maahat gyud kag tug-an mahigalas ka matuura. Unsa may kamatuoran nga imong matug-an mao nga kining pag-aresto ni Presidente Rodrigo Duterte pinasikad sa atong balaod din sa Pilipinas, sa atong konstitusyon. Illegal kini, Napoy professor, may buntag ni mo na Attorney Jan Cagulada. Naghaman ni mga abogado no to pero di mo pa-mention ni uban. Ikaw Attorney Jan Cagulada og sa Attorney Rane Montes Claros. Di pa sa Attorney Jan Reyes Abidra og kinini ang bay-bay nila. Ama si Attorney Jason Ripaso. Ang uban dili mo pa-mention labi na ning nas gobyerno ingon niya off the record ni ato nyor ha. Ayaw lang i-mention ang nas gobyerno Pero daghan may naminaw na to. Kini pragkaplag pag-istorya. O ikaw professor ka karon, nagtudlo ka karon bisag asa eskwelahan sa Pilipinas.
Prangka ba lang? Ha? Maahat ka yung tugan sa kamatuoran sa imong mga estudyante. Ha? Nga pinasubay sa itong konstitusyon, bisag asa ta mo agi. Uy, may buntag naman si Father Gonzalo Candado. Nabisita man na ito dire. I-entertain sa diha kadali, Idol Clint. Naman itong amigong pare, nabisita na to. Okay, balik tayo galas to diskusyon. Kinini ang pinasubay sa konstitusyon, pinasubay ining Rome Statute, lagukuron tani. 1951 hala, sige. Medyo mugastol dag oras kay na may uban god nga kon ba naahatag gukod-gukod kay nga legal ng pagdakop kay naa may ICC warrant. So unsa may ICC warrant ang gibasis ang Rome Statute. O sige, ano ta sa Rome Statute? Inig mga piit sa Rome Statute mudagan sa 1951. O atong diskusyon ng 1951, inig kapiit na po mudagan o asa dapit dagan. Ana ba manikamot ba lusot-lusot? Pero kini klaro-klaro talaga ni chapsoy ba, chapsoy. Basta lang mo justify, i-chapsoy mahigala ang pamaagi. Pero karon ato klarohon na. Unahon ta sa ning atong konstitusyon. Remember ang atong konstitusyon sa Pilipinas. Fundamental law mo na pinakalabaw. Kanang Rome Statute Treaty man na. O kini mga balaod gagihimo sa Congress, kinahanglan tanan balaod gagihimo sa Congress. O kining tanan balaod gagihimo diri sa syudad, mga ordinances tanan kinahanglan dili sa mosupak sa konstitusyon. No, kini mga treaty pod, kanang treaty mahimo nang part sa atong balaod sa Pilipinas provided nga dili siya mosupak sa konstitusyon. Straight to the Nga point. naman tong kay konstitusyon maon man na mga higala ang pinakalabaw. Mo na giingon sa principle of supremacy sa atong konstitusyon. Straight to the point. Now, kining warrant nga gi-issue sa ICC nga gisunod ni Torre. Iyang gidakop si Duterte may illegal nga pagkadakop. Bisag asa dapit ta subay. Kay kining warrant sa ICC mga kaigalan. Kinahanglan maning moagi sa atong regular courts. Dili man ni ma-implement ni mo dayon nga dili mga higala moagi sa atong regular courts. Kay ako na nang gi-example ninyo. Ako nahandol nga mga kaso, pero ako mo eksampulan katunduhan lagi nga gikan sa nasod nga dili in English. Kining warrant may kala. Imagine dito guni sa Netherlands, ang pagkasulti ginan dili guni in English. Dili ni in English, remember. French kini na French ang words nga gigamit. Ako doon ako gihandol nga kini ni ang recognition of foreign judgment. Divorce dito sa Korea. Lahi mo sila sinultian. Imo ka nang i-arrest korte. Di naman pwede nga na kay imong kliyente na danog divorce yan. Divorsyado naman ko sa akong bana, pwede na ko magkaminyo. Di man na pwede imong dadon ka ng desisyon dito sa korte sa Korea. Dadon mo sa PSA. Dito sa Philippine Statistics Authority. Naman tayo amigo dahil ka na ito si Noel Raffles dahil. Be, ka na si Sir Noel be. Namina mo na to. Di pwede nga mo, Sir Noel, i-cancel na din ng akong marital status kay di naman divorsyado naman ko. Imong dadon na sa civil register, dili mo sugot ang PSA. Dili pwede nimong kamanduan ka ng mga maahinsya sa gobyerno. Mo'y man na, dili man ni atong korte dong. Dili ta na mo palo. Iadto sa na sa atong korte, kaya ang korte na to, mo na mo mando na mo. Mo nang maligal na. So na mo na nga dunay recognition of foreign judgment. Sus, present nimo anak dito sa korte, imong i-present mahigala ang divorce decree. I-present nimo in English pagyod, ipa-translate sa in English. Ang kanang pag-translate official gayod nga translation. Mangita pagka sa balaod nila dito nga naagi sila divorce nga naay i-present nimo. Na human ang translation pagyod Ginoo ko sa Korea kanang Japan, mao gihapon. Dili pud pwede Ginoo ko mga higala imo ingon judge. Kinanyang di naman natulis-lisuron sa i-google na araman yun asal divorce dito, judge. Dili po pwede ka mo hospital ba itas, judge. Nya mo man yung procedure. Di man mo, ang tanang tao na sayod na nga dunay divorce sa Korea, sa South Korea. Ang tanan na sayod na nga dunay divorce sa Japan. Pero ang huwes, mingo man na, prove yun na. Di man mo yun, judge, ka ng tanang tao mo, ikaw na siguro kay bawa judge. Di man tungod kay mo follow man tag procedure. Di man tamingon judge. Tabangin lang ko Google judge be naalagin adi ha. I-presentar ni mong balaod ang procedure, i-presentar ni mong balaod, i-presentar ni mong English translation, i-probar ni mo. Nya ang huwes, may follow na ka sa kuan, mo na mo mando dito, confirm na mo nagingon recognition of foreign judgment. Labi na kay dili na in English. Ipa-translate kini, i-scrutinize pag kisa may translator na ni.
kining translator kisa may nag-translate ikon pangitaan pag yung kagani og kinsay nag-translate ani og kon sa lisensyado ba ni nag-translate ini ha ana prangka pag istorya so ang korte na maoy mumando sa PSA ay cancel na diha civil registrar pwede na kun na siya diborsyado na so ikaw human ana mo mo gasto kag usa ka tuig kapin pas tuig oy ha diha na mga higala legal na ma-implement na. Di man pwede nga dunay maingon ka di amay kuan sa korte. Nanugi ka na sa korte sa katong Surigao, katong korte sa federal government, ha? Bisan unsa mahigala nga kamanduan, bisag asa nga korte basta dili regular courts nato sa Pilipinas, dili na pwede. Kinalan ka nang scrutinize atong korte, ang atong korte na mo recognize ana. Kay uroy mga to para tong dato adlaw. Tapos dato adlaw nanirado dito mga tindahan. Nanirado tindahan sa Surigao. Unya gipangutana, nganon nanirado maka mo'y mando sa atong federal government. Di man pwede na nga naamoy inyong korte dito sa federal ninyo nga government. Nya manirado mo tindahan sa Surigao. Di pwede. Ang pulis po di po mingon dili man na regular courts dong. Taga may adto sa mos korte. Ug mo claim mo nga inyo na mga yuta din ha. Adto mo sa tong regular courts. Unya mo, daog mo sa kaso dito, ang korte na imumando namong pulis nga sila daan na to ng mga tindahan na. Ha? Dili mahimo ka na nga naamoy inyong paggawas nila. Kay mo to dato adlaw inday kin, kinumdom kang dato adlaw. Nanirado dito, nadakpan sila Mausad na, kanang, in fact, angat kita po din hebisan po nataywaran po gani. Ungad to, tas laing naso, di po na pwede ma-implement mo. Agi po na sa ilang korte dito. I-discuss ko pa na kanang hitabon TVs, ha? Gusto tag-oras sa gigod din diskusyon ani ganing kan TVs. Sa laktod nga pagkastorya, kaning basis sa ICC nga gamit ni Tore, dili kini mao. Dili mao. Anya karon. So iyang gidakop nga illegal nga pagkadakop. Unya, ang basis ang Rome Statute. Wa pasunda ang Miranda Doctrine, wa pasunda atong balaod, ang rights si Duterte mahigala nga rights to counsel, wa pasunda. Ibasa-basa story mahigala sa Miranda Doctrine nga nakay katungod nga nakay abogado sa imong kagustuhan. Unya, sa dihang mingon sa akong abogado, akong anak nga babae, may akong abogado, wa niya tuguti. Mula sa nagbasa-basa lang nga wa kasabot sa iyang gibasa. Ana, illegal man na. Gibasihan sa tanong Rome Statute ha, mo adto ta sa RA 9851 unya. Nya, Rome Statute may gigamit ana. Daw atong subayon ang Rome Statute. Remember, ang Rome Statute under Article 59, balikan na to. Mingon ang Article 59, ato na ipakita to dong names, asaman tong atong Article 59. Be, ato i-flash ko no dire sa atong screen para ma-discuss nung mayo. O kato mga naminaw nako. Be, asaman to dong names. Na diha. Article 59. Pero lapas na ta sa oras day. O lapas na ta? Sige. Nakoy punto anang kuhaon ha kining Article 59. Gidiscuss na to ning unang Rome Statute. Atong subayon tong RA 9851 kay lisod man kay lipat-lipaton ta. Ha? Na kay technical know-how sa balaod. Unya imong gamiton sa paglipat-lipat, ha? Straight to the point. Lisod kay na. Ha? Na kay nahibaw-an sa balaod, gamita nga matarong tani. Nga makasabot na mga tao dili kay. Pero sige lang, ato lang respetaran pod kay ila po na mga higala. Sige, respetaran po na kay kamao, kini abogado kamao man mohimog theory. Kini ato may klaro mo gini ato, ha? Kini Article 59 ha. Kay Rome Statute man tong gigamit. Di ba ta mabitin sa diskusyon? Wala ulas. Mabitin ta. Sige. Balik na lang na to, ha? Karon tong taon. Balikan ta ni kay klaro kini. Rome Statute atong kukuron to 1951 kay do na mangoy, ha? Bida, tinuray lang lagi ron. Klaro lang yan to diskusyon mga sukit tig paminaw bida. Og medyo ang uban mahigalang tan-aw na murag suko sa Duterte. Medyo di na lang mutingog tong uban. Ha? Kay kini mahigala na may uban nga okay nila nga bisag inana na hitabo gibali-bali ang balaod okay na kay nasuko sila Duterte. Pero karon mo bitaw na mahigala kanang Lady Justice. Ang simbolo sa hustisya nagdagtimbangan ang babae, gi-blindfolded siya. Aron nga dili sa mga higala maka ang iyang basis sa pagtimbang-timbang ang balaod, ang facts, dili ang tao kung siya nakita kay
Basi makita nimo Duterte man lagot kay ka, sige bahalag babalik na balaod. Pero lain ang isubject lang ang Pilipino. Amigo nimo ka ayaw kay ato nang kwan, ato patuman ang balaod. Mo kana nga ang babae nga nagdag timbangan, kini Lady Justice, nagdag timbangan blindfolded aron dili siya mahigala, wa say bias sa iyang desisyon. Ha? Si Duterte man o dili sa Duterte, importante unsay na sa balaod. Ha? Mo na nga blindfolded ka na. Kanang babae mo na meaning din napita. Ha? Unya lang to tiwason. Atong balik-balikan mahigala kining pagka-promote ni General Nicolas Torre. Sa ako nang giingon, lain-lain magpananaw mga tao doon nagihipakpak sa iyang promotion. Doon na sa gyud mga higalay ni kunot ang agtang sa iyang promotion. Ang iyang minartsahan pa doon nito higala gingisin na gud na. Pagtawag pa mahigala gangisidaan pero yang kanang hurang anak murag nitan-aw og maayo murag nagduduha mahigala sa mani. Ato lang agi katawa mga kaigalan. Nga naman, kay kinini ang sako ng giingon, ikaw isip law enforcer, dunay mando mahigala nga lawful order, imong sundon. Pero kining maong order mga higala, dunay warrant sa ICC, batok ang Presidente Rodrigo Duterte, wa mo agi sa atong Kortes Pilipinas. Unya sako ng giingon, kinahanglan man na mahigalang mo agi sa atong korte, kay mismo kanang warrant, i-double check pa man sa atong korte og nasakto ba na. Naman na mahigala sa Rome Statute yun. No? O kunya, kinini ang labi pa kaysa ko na yun mga ordinaryong Pilipino nga nakakuha nag-divorce dito sa laing nasod. Labi na ang mga nasod nga dili in English ang ilang sinultian. Dili man na ma-implement dayon din sa ato. Ako nag-explain nga kinahanglan pa na mahigala nga i-recognize atong kaugalingong korte o ang atong korte mauna mahigalay mo mando ni adto mga government agencies concerned mga suking tigpaminaw. Mausab ni kining pulis, di man pwedeng suguon ang pulis sa korte dito sa gawa sa nasod. Ang musugo niya ang atong husgado kay naman tay konstitusyon. So sa may buhaton nato sa ato mahigalang sa may buhaton anang waran sa laing nasod, mo coordinate sila sa tong korte. Lahi pa na nga topic ka kay mo gastong gutag oras. Example tala mo, gamay lang. Kada bitos Tibis, Congressman Tibis, naman to'y kaso na to. Ang kasong Tibis, kadtong pagpatay ni Governor Digamo dito sa Negros. So si Tibis, nagtago-tago ron tuas Timor-Leste. Ang sa may itong buhaton, di man pwede nga atong pulis may mudakop. Natay warrant ni Tibis, day? Di man na pwedeng ma-implement na to dito. Kaya di man pwedeng manduan na to ang pulis nila sa atong korte dire. So sa may buhaton mo, coordinate sa ilang korte. Dito mahigala sa Timor-Leste. Inana, doon naman tayo extradition treaty, mo-coordinate na ato nang isgutan na ditong RA 9851 onya. Kasi hinayon talang ni mga kaigalaan. Mausa ng ila, nga inikabot dili na ma-implement dayon. Kaya nga tong konstitusyon klaro man, ang mga naminaw na to karon mga law students, hasta ang tanan nga naminaw to ron, sinabot pa diha nga ang atong konstitusyon mo ay fundamental law of the land. Maoy ato mga higalang pinakalig-on nga balaod og labaw sa tanan nga mga balaod. Labaw siya sa tanang balaod. In fact, astang treaty, labaw siya sa treaty. Kinahanglan nga dili siya mo contradict ngadto sa tong konstitusyon. Because treaties will form part of the law of the land provided that it will not run counter to the Constitution. Straight to the point. Naklaro na mo na kung ingon. Og ikaw professor karon sa constitutional law. Either kung dumadapig kang Duterte, pwede na namong, pero mas hindi lang ng apil-apilo na sa akadem. Ay na lang sa gulig politika ng akadem, no? Ato, libro na ito itudlo. Libro na ito sa tinuod ba? Kaya og panalitan, professor ka sa constitutional law, niya idol ni Mus Duterte, basi mag-Duterte po ka dito sa classroom, ay na lang yung apil-apila na, nanog ikaw po idol ni Mus Torre, basi nun niya hinuon og. Kuha sa classroom, isulti na lang yun unsay tinuod. No? O palitan di nimo kayang isulti kay na kay gidapigan da ay nalagig pag kuan diha napita kay lisod bang makoreksyonan kasi estudyante anak laki ha. Klaro man na nga atong konstitusyon mo ilabaw sa tanan. Even treaties
Dili na pwede nga labaw sa konstitusyon. Kaya naman tayo principle nga supremacy of the Constitution. Karon, ang atong konstitusyon na klaro man gina. Basic man na, Article 3, Section 1. No person shall be deprived of life without due process of law. Sumpay na sa Article 3, Section 2. Nga kinahanglan dunay warrant of arrest, una nimo mga higala madakop ang usa ka tawo. But dunay requisite sa warrant of arrest. Ang requisite siya mahigala nga kinahanglan ang judge personally. Mo'y mutanaw kung doon na ba'y probable cause. Kinsa nga judge? Filipino judge. Sitting in the Philippine court. Iklaro tayo na mga kaigalan. Straight to the point. Sa laktod nga pag-istorya, kanang warrant nga dili ang atong korte mo o yung nag-issue. Dili ka na applicable. Kinahanglan ka na mahigala nga i-recognize una sa atong husgado. Man akong ingon, kana ganing divorce lagi. Bisag makuha ni mo sa Korea, makuha ni mo sa Japan, nga kini mga pinulungan lahi, labi nang makuha ni mo sa laing lugar nga lahig pinulungan, i-scrutinize na sa korte. Ha? Tanawon para sa korte, sa man eh. Kay prangkahan ta mo istorya karon ang mga abogado maka-relate ba yun? Katong naghandol na ng mga kaso, mga trial lawyers ba? Maka-relate ba yun sila nga bitaw, no? Di man pwede naman yung judge, tabangin lang kung Google judge, naalagin na dito bitaw ng divorce judge. di man mo tong huwis, ano day? I-prove ni mo nga na ay divorce dito mo na nga ang abogado, iyang i-probar, iyang i-present ang divorce decree, unya ka ng divorce decree kung sa Japan, or sa Korea, lahi sila pinulungan dili in English, imo po niya ipatranslate. Imo pong i-present ang English translation. Unya, ang balaod po nila, tinuod bang naibalaod sa divorce? Imo pong i-present. Di po kamo ingon nga naaman na sa library o sa embassy judge. Oy, di man pwede. Di man na trabaho sa judge. Trabaho na nimo isip abogado nga imong i-presenta dito, imong i-probar nga aning divorce dito sa Japan. Na divorce sa Korea. Nan kay di man in English. Imo na po nang ipatranslate kanang balaod. Inana ang procedure. Ha? Sabot na kining ICC, kay tanawang pinulungan sa ICC, ang pinulungan dili ba na in English? French ra ba? So kinahanglan i-scrutinize pa na sa korte. Layman ka na mo ingon day, atong judge na, merci beaucoup. Merci beaucoup. Kung sabi merci beaucoup? Anga, masimirse na nindag buko. Unya, merci beaucoup. Kung man din na, thank you very much. Ano di ay? Limang ka na mga kaigalaan? So kinahanglan siya nga doon na sa recognition o na sa atong korte dire. Kay ang ato mga local courts, atong regular courts, dili man na sa maka-take judicial notice sa mga foreign courts. Ha? So karon imong i-presentar dito, limang ka na lang na, merci beaucoup. Kung sabi merci beaucoup, si merci naninda siguro buko. Sus, pag tanaw din mo ang merci beaucoup, thank you very much. Napasay, sa to bon appetit day, atong French man, no? Medyo lahi gyud, mas may taha pa ganini may galang Espanyol, kay kanang Espanyol pare-pareha na to ba? Pare-pareha na to kay dugay man tan under sa mga Spaniards for more than 300 years under man ta. Mao kana nga pare-pareha tag pinulungan sa Spain, dito mahigala sa mga Latin America nga mga Espanyol na pinulungan. Pero bida mga kagalaan, lisod ka na. Mao nga kining pagkadakop ni Duterte base sa warrant sa ICC illegal. Illegal ka na. Muna nga ikaw ro magtudlo ka sa mga estudyante, way labot mga higalag, professor ka karon sa konstitusyon. Ayaw lang sa gulig politika na diha. Mapugos ka yung tugan sa mga estudyante o sa tinuod. Unsa may tinuod, kung imong tudluan ng mga estudyante nga ang atong constitution mo'y fundamental law sa atong nasod. Ang atong konstitusyon doon ay supremacy. Sa tanang balaod, supreme siya, astan treaty supreme ang atong konstitusyon. Karon kinini ang pagkadakupa base mahigala sa warrant illegal, unya ang nagdakup mga higala si Ture nga sa to pa warrantless, why warrant kini? Warrantless arrest kini nga dili mo igupod sa warrantless arrest nga gidefine sa konstitusyon.
Straight to the point. Way basihanan. Yang gidakop mahigala ang presidente way basihanan. Unya na-promote. Hasta mga higala ang pagdakop na ang Miranda rights niya under sa Miranda Doctrine, konstitusyon niya po na, nagya po na mahigala sa Article 3, nga imong sultihan ka ng akusado, iyang gisultian, iyang gibasahan, na kay katungod, nga mukuha imong abogado sa imong kagustuhan, iyang gibasa. Pero pag iyon Duterte, ang akong abogado, ang anak kong babae, ang abogado ko, wa mahigala pasudla si Sara. So, sa pasabot, si Tore, iyang gibasa, niya wa sa kasabot sa gibasa. Sa to pa, unsa man dunay problema sa reading comprehension or lahi ni problema ha. Pero mo na yung Tore, sige lagwa kasabot sa gibasa kay total na promote man. Niya karon gikan sa pagdakop ginamit mahigalang ICC warrant. Largahan ta lang nga sige. Unsa may basis sa ICC warrant? Ang Rome Statute. Sundon ta ng RA 9851 unya. Unahon ta sa ning Rome Statute. Ang Rome Statute mismo nga mao'y basihanan sa nahimo kining ICC. O mao'y basihanan nganong dunay warrant. Ang Rome Statute mismo Article 59 mo'y nimando nga humandak pon ang usa ka tawo imong dadon sa korte. Dili nimo dadon sa eroplano, ha? Straight to the point. Klaro ka na. Wa na po mo sunod story. Sa ito ba, wa mo sunod yun sa balaod story? Ha? Mo ni karon nga, di na ka masunod sa balaod, ma-promote di ay. Okay, sakyan ta. Largahan na to ang Rome Statute. Kaya mo man ibisi sa pag dakop ni Duterte ang Rome Statute. Bisag na ito nang gihisgutan ha nga, why warrant nga gi-issue sa regular courts? Pero mo igihimong basis. Ang basis ana ang Rome Statute. Now, largahan na to. Aritas Rome Statute. Pag humagdakop, ginamit ang Rome Statute, sa laktod na pag-istorya, Rome Statute o gamiton, aritas sa Article 59 sa Rome Statute. Ang katotoang uban may galaming man. Ang RA 9851 na gamiton. Sige lang, maabot ka tadiha. Ang pagdakop, Rome Statute, ang pag-turnover na nga ito may gala, kini ng RA 9851. Pero sige lang, atong gukuron ha, para maklaro. Medyo technical gamay ni, pero akong paningkamutan lang yun nga mahumok na to ning atong diskusyon rong buntaga. Kay atong largahan na to ang Rome Statute, kay mo may basis. Unya na lang ng 1951, ato nang gukuron na to ng diskusyon dito. Aron nga, kon ba? Kay na may uban mahigala nga, lihay bitaw tan-aw Rome Statute, mapiit ta sa Rome Statute, alita sa RA 9851. Pero klaro nga ang basis, Rome Statute, ang basis sa pagdakop, kay mo may warrant. So, kay mo may basis, largahan na to. Sundan na to ang Rome Statute. Ang Article 59 sa Rome Statute niya, hasta ng pagkadakop ni Duterte, may gala, subayon yun na. Kaya nga naman, niingon ang Rome Statute, may gala, Article 59, paragraph 2. Kini names. Pwede ba ning ma-zoom names? Ma-zoom in? Kining Article 59 kanang number 2. Kana. Unya, unsa man na? Sige, kana. Mabasa na siguro sa mga kaigsunan. Sige. Unsa may giingon diha? Article 59. Ang ato mga listeners karon, ako mong kanana ang dadon ining discussion mahigala nga medyo technical gamay. Pero maningkamot ko nga atong hinahinay lang itong diskusyon nga makuha na itong tanan. Okay, mo ni. Matod pa sa Rome Statute, nga wa sundan ni Tore. Kaya wa man niya sundan na promote siya. Wa gaba. Ato lang yung ikataw-katawa mahigala, kay di ka mosunod sa balaod, ang imong premium ma-promote. Ato na yung ikataw-katawa. Now, unsa may giingon sa Rome Statute? A person arrested, a person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority in the custodial state, which shall determine in accordance with the law of the state. Kaya mo na, that, gi-enumerate ang tulo.
sa Binisaya pa, ang tao nga dakpon, nga madakpan, kinahanglan dadon sa competent judicial authority, dadon sa atong husgado, sa custodial state. Kinsa may custodial state? Ang Pilipinas. Dadon sa ato ng regular courts. Nga maoy mo determine, nga maoy mo ila, nga maoy mo, sa Bisayas determine, maoy mo ila, nga maoy mo subay, in accordance with the law of that state. Ima ka ang Rome Statute nitahod na to sa Pilipinas nga balaod. Timan niya ang Rome Statute mihatag og respect sa atong balaod sa Pilipinas. Kaya pagkasulti hata nawa, ginumerit na ng tulo. Klaro man eh, balikon ko. A person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority in the custodial state which shall determine, in accordance with the law of that state. Limang ka na? Unya, tanawa ang atong hagpaton ang mga words para klaro. Ang pulong mga higalang gingon, the person arrested shall, timan baglisay ko ng shall dong, o kining promptly dong. Pwede mabaglisa na names? Ang word shall, kanang shall o kanang promptly, aron maklaro. Straight to the point. Kas tagsaon to man hato man ning ato ning idaysek ha. Ining balaura may gala. Para kon gyud to ba? Ato bang chap ba para ang understanding nito klaro bitaw. Tinaw basta pagsabot. Aron matinaw gyud pagsabot mo niya. Giingon no. A person arrested shall. Unsa man ang shall? O magtuon kag in English ana remark. Ang word shall is unsa man na? Auxiliary verb naman na. Auxiliary verb na. Dili ka na siya mahigala main verb. Ang main verb na ang brought. Kaya ang brought is past participle na. Past participle na. Ang iyang present tense na bring. Ang past tense brought, past participle brought. Tungod sa be, muna, no? Okay, shall. Unsa man ang shall? Helping verb. Pero kana ang shall sa atong grammar nga normal nga grammar sa elementary o sa kinini ang high school, kuan kana na ang modal auxiliary verb. Modal auxiliary verb. Karon sa legal, unsa may legal implication anang shall? Kanang shall mga higala, nagpasabot nga mandatory. Mandatory kana nga dadon didto sa korte, Straight to the point. Mandatory. Kay kanang shall nga pulong shall modal verb na, modal auxiliary verb. Kauban naman sa will. Will, can, you, may. Ang katugbang anang shall nga na kay discretionary, may. Kag mingon pa unta mga higala nga a person arrested may be brought kanang may sa tapadunay discretion ka kung dadoonin mo dito sa korte o dili. Discretion mo, dadon mo sa korte o dadon mo sa aeroplano. Kay may man, wa man mo ingog may. Ang giingon mga higala shall. Sa to pa mandatory ka na. Mandatory. Nga imong dadon, shall be brought. Ang main verb na brought. Shall is modal auxiliary verb. O sa ato pa ning English grammar. Pero ari ka sa legal nga mga punto, mandatory ka na. Dili na may nga doon na kay discretion. Kay may pa doon na discretion story. Dadon ko ni korte o dadon sa aeroplano. Ato lang yung katawa kay wa kasabot story ani. Bisag wa ka kasabot kay gi-invoke laban ni Attorney Del Graday. Ingon sa, bakit yung Article 59, bakit hindi niyo magawa-gawa yan? So bisa pag wa mga higala kasabot story, gitudluan siya. Nagpalingog-lingog lang story ana or wa siya kasabot niya kay wa ka kasabot sa ato pa ma-promote. Binta-binta dayo ka na ang di ka kasabot sa balaod kay ma-promote. Nya mga higala trawa, dili pa igo ng shall sa pa mandatory ka na nga dadon sa korte. Didugangan pa yun og word ay kay nga promptly. Unsa may pasabot sa promptly? Unsa may pasabot sa promptly? Ang promptly mahigala ka na sa labing dali. Sa ito ba, asap? Asap ka na? Dadoon na ito asap?
Sus, wa mo sunod story aning balaod ay. Wa mo sunod. Iya mahigalang gida nga di man niya diskresyon ang balaod nagsulti mandatory dad as korte. Promptly. Nya kay wa man sa kasabot ining balaod. Wa sa musunod sa balaod, either wa sa kasabot o wa gi sa musunod. Doon ay nagsulti niya mga higala nga bahala na di ta musunod og balaod. Og tungod sa wa sa musunod sa balaod mo na ang na-promote. Delikado kining mahimong model sa atong kapulisan. Nga okay ra di ay. Dili ta mo sunod sa balaod kay ma-promote ta. Nga maingon sila. Dili na basta kay protected na turnover na. Ang ICC kinahanglan siyang mosunod sa iyang kaugalingon nga Rome Statute. Ha? Kay mi respect man ang Rome Statute ingon gani oh. Gi-enumerate gani oh. A person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority in the custodial state which shall determine in accordance with law of that state. Ang ato din balaod sa Pilipinas ha? In accordance sa itong balaod sa Pilipinas. Nga, number 1, the warrant applies to that person. I-check na sa korte kung kaning maong warrant ma-apply ba ng maong tao. Ikaduha, the person has been arrested in accordance with the proper process. Nga na proper process gayon. Proper process magutunga ka ni sa taga-ig gayon makaistorya sa abogado. O ikatulo, the person's rights have been respected. Nga ang iyang katungod na respetaran ba? Kaya mo na. Klaro anak mga higala. Di klaro ha. Sa ito pa ang Rome Statute mismo. Dalawang enumeration names. Ang enumeration names, may ipakita names. Na number 1 kana. Letter A, letter B, letter C. Sa ito pa ang Rome Statute, wa magbutbuot nga siya lang. Iya ka na mahigalang gitahod ang atong balaod mismo. Atong balaod mismo may gitahod, tiya mo na. Kay inigkaipit na sa Rome Statute. Murag maipit ang Rome Statute. Muragan dayon sa 9851, RA 9851. Guguro na to. Ay, ichapsoy man pag ang uban may kala ichapsoy man na aron niya kon ba? Asa tablem kalusot, bilib sa ko kamausad, no kay. Mantigo sa mangitag asa makalusot, pero og diri nato kon mahigala ato mang hagpato ning balaod video maipit gyud. Aligre ba yan atong isgutan pero hinahinayon ta lang kay medyo technical mo ni mga higala unya hinahinayon ta lang buhan maka-review si Ture sa atong YouTube channel o maminaw sa akong programa or maka-review buhan masabot niya kadugayan. Lagi talang nagkatawa mga higala. Karon og imong paundayunan gyud ang Rome Statute maipit naman gyud. Number 1 nga nganong kaipit kinahanglan i-recognize wa ma-recognize. Sunod nga pagkaipit ang Miranda Doctrine gibutya gyud na sa ato mahigalang diha mismo sa Rome Statute. Hasta mahigala ang paghuman sa dakop adto gyud korte sa custodial state maipit na sa Rome Statute. So may tabo ana aron makalusot mangitag laing balaod nga aron makalusot. Dagan dito sa RA 9851. Bebe atong kukuron dito be. Ay aray may galang discussion sa Rome Statute. Maipit man sila. Maipit na story ini. Og atong paundayon na mabit atong pagkatubag ni Crispin Romulia dito sa Senado pag Senate inquiry bida mo invoke na gyud executive privilege tan amorag maipit na. Kini ang Rome Statute may atong gamiton medyo maipit man. So arita mahigala sa RA 9851 kay mao man do na may usa ka kanana ang ato pong respetaran with your respect ining maong abogado kini nga nakaagi pod og taas nga ranggo. Pero mo lagi na og political colors man god do na kay color ba na no nakigidapigan sa politika medyo mangita magkagusay mo haom-haom na napita. Pero inig pahaom-haom nimo maklaro man gihapon. Maingon man ni may galabag sinina bitaw nga sinina sa bata
Unya, kanang sinina dili imo ba? Sinina kana nga t-shirt sa bata. Nga gisulot nimo karon dako kanang tao. Ug imong ipugos ka sulot niya sa bata man. Medyo maklaro gyud nga dili imo na, labi nang mabudbod na ka o labig magisi pa na sinina. Imo gyud tuyo og pahaom. Nya tuyo nimo pahaom higalagi sulot gyud nimo pugos. Inig sulot nimo pugos klaro gyud di man na iya. May bawaan gyud nimo. Kana sinina adil iya. Kani gyud sinina gani nga palit kag sinina imong tan-tanaw ang kanang abaga ba ni store nga mo haom-haom ni abaga ba nga dili pod kaayo. Kabantay ka dakin. Kanang abaga di pod kanang lugsong ra kayo kay maingom tong murag dili iya na sininaay. Takdo nga mo tungtong gani atong kuan sa baga nga imo nang sinina gyud. Pero pwede man santang manghuam. Pero kanang pagpanghuam og sinina, mobitan mo ngadto ka sa labig manghuam mangabang kag barong panalitan papilion jud ka dito sa abanganan og barong nga pagpili da sir og asay mo haom-haom nimo. Kay mamili ka dito og barong, ipili nimo mid ulukso ra kayo sa imong abaga, maklaron dili imo. Ha? Bueno, maklaro nangabang ka, okay ron po kay mangabang mata pero ingon tag bibita-bitag dako kay mulos mo okay lang mas at least masulot man gyapon. Pero kanang gamay nya imong ipugos maklaro ka mong budbud yung kayo ba? Wa mo takdo yun, di mo takdo. Unyang imong ipugos, magisi, agoroy. Klaro na yun, nga dili haom. Kaya nagisi man istor, ha? Karon kinini ang balikan na to ni. Di man mo haom yun sa Rome Statute. Ang bisis, ug ato mahigalang bill to bill discuss dito sa Rome Statute maipit man nidagan dito sa RA 9851. Nagmudagan ka sa RA 9851 musamot na gyud og kaipit. Nganong musamot magkaipit? Ha? Number 1, ato na gini balaod RA 9851. Unsa may title ng balaora? Na magkukopya ni An Act, RA 9851, an act defining and penalizing crimes against international humanitarian law, genocide, and other crimes against humanity, organizing jurisdiction, designating special courts, and for related purposes. Kining balaura na pasar ni mga kaigalaan, pirmado ni kang, unsa man ni pizza day, tanawa ko no. Ay sa kay di naman ana di day. Di man ni kuan day ni. Ang Gloria Macapagal Arroyo. Mo'y nagpirma. Gloria Macapagal Arroyo. Ay ni balaura. Oh? So, ngano min kog samot kaipit. Imong ipugos gayod kini 9851. Although, og imong tanawon, mura pog nindot paminawon sad nga, murag kapabor-pabor kay may kanamay gigamit nga May. Sa tupaduna ni discretion kay May man, doon may May surrender sa section 17. Pero musamot sa kaipit, nga no, ato naman yung balaod ang gigamit, sa ato pa, it goes without saying, katong Rome Statute, kay mura man ito, mura kunoy kag malibog gamay ba, nga mo ba? Kay mo hisgot ito international law, pero kaning international law, gamay rin nga portion sa day 1 man ang bar exam. Ang day 1 bar exam, constitutional law man maoy dakog oras, ana. Constitutional law 1, law 2. Ang public international law na gamay ra man ganing units na karon kining atong ipugos gani ipahaom nato kining 9851 inig pahaom musango nanda na ato ni balaod Act of Congress ni sa to pa ang Kongreso mo ay naghimo ining balaora kisa man nagpirma deo ang nagpirma mahigala si Senate President at the time Juan Ponce Enrile, ang Speaker of the House Prospero Nograles, ang President nga ni pirma Gloria Macapagal Arroyo. Sa laktod kay kini mahigala Republic Act man, dili siya mga higala klarog tataw nga musango siya sa konstitusyon. Straight to the point. Klarog tataw nga musango sa konstitusyon. So kay balaod man mahigala sa Congress, di na malibog ang tao ni. Kay katong sa Rome Statute, Rome Statute dili familiar ang uban ba? Pero kani, klaro ba ni? Nga dili man ni superior over the Constitution. Ubos kinis konstitusyon, unsa may gisultis konstitusyon.
klaro man na mga higala. Madiscuss na to ng liberty of abode, ang Article 3 Section 6, Article 3 Section 1, Article 3 Section 2, applicable aning dapita. Atong hagpaton na po, hagpaton na to. Medyo technical na ha, pero makasunggo gamay kining atong isgutanan ron. Agi kataw-kataw makasunggo ni gamay. Pero ato lang gukuron kay mo man gamiton sa uban, kay tanaw lang mo arita dapita, mo magkalusotan ng dapita. Kaya naman, kung tanaw nimo mga higala, kini ni ang doon na may Article 17 na may gisgutan nga may surrender. Na mao na kuno nang gibuhat atong proceed ang Article 17 dong, ipakita ko no dong. Wala telipod-lipod just paghisgot. Aton pakita na Article 17, Section 17. At ipakita sa social media na to ng mga followers, pero akong ibasa lang alang sa to mga listeners sa radio. Na ba tong Section 17? Ipakita lang na ang Section 17. Para klaro lang ganito diskusyon nga dili ta mo talaw ana napita asa dapit ang topic. Okay na yung topic sa Section 17. Be atong para maklaro atong hagpaton. Pero with due respect mahigala kay na naman ni Supreme Court do na may mga kaso dito. With due respect, unsay decision Supreme Court, ako isip abogado, musunod ko Supreme Court. Ang ako lang iampo nga, mubarog lang Supreme Court kasi tinuod yun. Mora na. Pero whatever decision sa Supreme Court nga pagawas mo, tahod ta. Apan ako, magampo lang ko nga unta ang Supreme Court may gala mo, why ko kahadlok ba? Kay sila ba may kinini ang haligi, no? Labi na magkinaunsa ni atong nasod mga kaygalaan ang Supreme Court ng haligi. Kay medyo nalain na naman ni gamay karon. Murag pattern naman ni Marcos Senior ng kalakiharon. Hinaot unta mahigala nga kuan lang. Natay Section 17 ani? Or ato sa i-ready ang Section 17. Og i-ready sa natong Section 17. Sige. Gamay lang kayo ha kay okay. Sibog dito Section 1, Section 2. Si Gloria man, kang Gloria makapagal aroyo pa man ni mahigala kuan na. Naman tayo itong kagalingong version ani mahigala, no? Kining Republic Act 9851. Mao ni ang gigamit. Kay aron nga tan-aw nga, yan na mo ni ang basis nga mo nang giturn over didto sa kinini ang kuan. Giturn over kay na may gingon nga may surrender. So ang word nga may na may discretion. Dili na mandatory nga i-surrender dito. Pero may surrender na may gilay discretion. Mao kuno ni ang gigamit sa Philippine government. Straight to the point. Number 1. Kinini ang ato lang mutahod gitaon sa decision Supreme Court mahigala kay dako man tag pagtahod gyud no sa ato mahigalang labawong hukmanan. Kini ato academic discussion lang ni bata inig-abot sa panahon nga mo decide na Supreme Court mo sunod ta kay mao mo gina mahigalay kinini ang dunay dako mga kagalaan nga kinini ang tahas naman judiciary ang tahas pag-interpret sa balaod. So whatever interpretation nga mogawa sa Supreme Court, andam og tagan na ta mahigala nga ato siyang sundon. Kini ato for purposes of academic discussion lang ni. Okay, na Section 17. Isibog ta ng Section 17 gamay. Aron nga maklaro ta ni mga higala. Kuan gyud kuan na to. Ato hagpaton ta ni be. Kay aron nga kuan na to, maklarix na to ni. Straight to the point. Okay, ato naman to nisgutan tong Rome Statute mo dagan na ta sa 9851. Agi katawa mahigala pero wa na tayo ug oras gyud no. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon ug sa tanang higayon. Dalay gud ang Dios mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN.